Oh. Ini atay mga. Nara mga kini kulay brown mga kana kuning kulay brown mo ng atay mga. Mo ni pinakalami mga tambok sa kay mga. Atay tambok kayo. Ang kanda niyo mga. May buntag sa tanan mga aron mukbang na dali tagutungan mga duha ka buok duha ring kabuk mga atong sa unang vlog nato mga. Pero sarap to pero dako to sa aning duha. Pero mga duha na ring kabuk na may pinindako sa malidera to saging mga atong pares kabatay bugas. Kini ra yung saging ti pares mga. Ug may adlaw sa tanan mga bali may buntag sa tanan mga. Mga salamat kay sa mga viewers mga suportaran niyo ang channel mga og salamat kay sa tanan-tanan di mga. Kay mga padayon daron mga tutuan mga. Ya. Suka mga. Suka na may sili. Mga sili to pa mga. Klaro mga. Suka. Ati balhit. Sili mga oh. So mga butang ra patok asin. Para lami kaon. Pertarat. Tara asin. Tug-or tong sili. Mga mukbang ta mga sa tong pamahaw mga na tagutungan og saging kardabag pinakol mga. Mga salamat kay sa mga viewers sa mga ug mga suportaran niyo ang channel mga. Salamat kayo mga tanan mga. Mga bale kining tagutungan mga kuha ng gabi sa pamana ug mo rin mga ang ingos mga dili ko baka content sa ilawom sa dagat kaya wala pa ko underwater nga kamera kung mga makatrabaho ko mapalit gusto na ko makapalit kog underwater nga kamera mga para maka-vlog ta sila sa dagat pero ang atong vlog mga tanang nakaahon sa dagat tanang ko sa akong balay mo pa pag-vlog na ko mga sugdan ko kaon mga kay tutok na ko kaya nakaw na saging. Salamat sa mga. Salamat sa mga Diyos na pag-Diyos pala yung mga tabo. Mga, salamat kayo mga. Mga, bugnaw na ni mga. Kaya ganina pa na ko yung sumpa. Karon bugnaw na. Mga oh. Ini atay mga. Nara mga kini kulay brown mga kana kuning kulay brown mo ng atay mga. Mo ni pinakalami mga tambok sa kay mga. Atay tambok kayo. Lami pun saging. Ang kanda niyo mga. Dili ah. Lami kini mga kay labi na mga kay gutom na pud ta. Lami lang jud. Ya lami bisa mga tagutungan. Ah. Kanang tungtungan mga labi na may kaluto mga kanang sakto gyud kaluto mga dili hilaw. Mga saging ra gyud maabot karon mga kay dada mo saging na tanom sa kong ginikanan. Magginikanan mga. Nakaputod ko mga. O wa gyud bugas. Na magibugas ug kamera kayo.
Kaya wa pa saging maga, tanam akong ginikanan, mga ginikanan. Siguro wa puti pare sa tagtungan karon, wa tumugos sa kilisod-lisod. Kintagutungan maga gabi maga kuha na ko ni tulo ni kabuok. Alas mas dako na nin duha. Ang hatag sa akong igsuon kay aron na po sa isuwa pero luto na po to sa maga indani na po to ka luto. Ang hatag siya para na po sa isuwa kay mapuni ang ganahan maga. Tagutungan. Maga. Manisod. Bantakay urod maga. Ano paniiban maga. Unya na po ning udto. Pati makaon na udto. Naga oh, ang ulo na ni mga. Ayan na ni ulo. Oh. Nah, surot ito mga surot. Gamay man siya mga gamay.
Hot-hot sipon mga. Tungkol sa kalami o sa kahang. Horot na kayo, tilok. Maga, horot na. Maga, salamat ko sa mga viewers na maga. Salamat yung tanan maga. Maga, mag-subscribe sa channel maga. Ug dire ko to video maga. Salamat yung tanan maga. Thank you maga.